Saan ni pagkarga kon? Ipahig na lang sa likod. Pag niyo ba kay mahulog ka? Dali na ba? Uli na ba? Pagkauli ang basa doon silingan. Oy, dali na ba? Ikaw ba? Tiguan na umta ka pa. Di ka balubog ba't mo simong binuhatan? Magubog-ubog ka ni. Ibutan sa lugar. Bilin po bang uli? Ikaw nakba, wala jud kay respeto nakba, wala jud koy na feel nga gigugma pa ko nimo isip amahan. Grabe jud kay kanak. Sus, grabe ka pa ba? Ikaw rin pinakapalahubog sa itong pamilya tanan. Wa ko'y labot nila kay sa tanan akong giinom, wa ko nangayo nila. Sus pa ba? Ikaw lang tigas ako mga barkada pa ba? Tara na ba? Uli lang ta ba? Makita ang tadori. Dili lagi ko, parting lapuka man magkahugaw ko diyang maayo. No? Uy bay, artiha pa ng hubuga bay. Di man matama kong lapok. Oy, naon sa magbuot ka ikaw Julia ka ha? Asig, ikaw na magkalapok daw. Dili lagi ko, dili ko. Saan naman yung dalanan eh? Uy, nasa ang gulaw naman sa hero. Uy boss, ihato ng hubog boss oh. Pakyaw na. Na, maglisod na pa sa mandakuha na. Kol, mamasero ka, Kol. Sakay ko, be. Sige, pagdali diri kay maunahan ka ng hubog ron. Dali ba? Kay mo lang ka na naroon. Sa man yung hubuga ni nga. Di naman kabalo mo uli. Kol, pasakyan na akong papakol, be. Na, maglisod na pa sa naman ng hubog ka. Ah, sagdi na, good call. Sige na, call, para makatabok siya ng lapog, da. Unyan lang ka dong kay yato sana ko ning hubog. Tama siya ang kuloy. Hubog may unahon. Balik ka ko kulay. Naguman mo gatod. Hulat lang niya, balik ko na taga. Sige, sakay na imong papa. Saan ni pagkarga, call? Ipahig na lang sa likod kay naman di patagak. Sige, isipok pa na yung papa dire kay ma, tagak na. Pag niyo ba kay mahulog ka? Boss, ay kong biyahe, boss! Tanawa, nahulog lagi. Bahala ka diha oy. Gusto ba ka makakwarta nga dalira? Magdula na ta og una game. I-click ang link nasa comment section og i-download kini. Magawas dia, login og register. Kung wala pa kay account, i-click ang register. Then may butan imong contact number, password, referral ID o verification code. Pagsulod mo sa dula dahil kay libre nga frequency dira nga pwede mo eksperimento og dula. Daghang nga kapilian nga dula dira na Dragon Tiger, na color game, color lang. Pero ang the best nga dulaon ako diha mao nang Mines. Likayan lang bumba para nindot yung pangwarta. Nang litan, nahurot ang mga frequency dira nga gusto pa ka madula, i-click lang ang plus sign sa taas, mamili lang 100, 200, 500 or 1,000, Gcash lang ang gamit. Kung parang litan, daw ka na pud ka, na gusto ka mag-withdraw, i-click lang withdraw sa baba, Gcash lang ka po ng gamit. Kung sa pa mandugayan, magdula na tao kung na game.